Igsoon kung tinuod ka nga anak sa Dios, likay gayud kini. Likay ang paghalad-halad ug ang pagsangpit sa mga kalag. Tungod kay dili gayud mahimuot ang Ginoo niya na. Dili gayud uyon ang Dios niya na igsoon. Busa likay ka ng tanan. Ayaw pagsunod sa mga patuo-tuo, sa mga katigulangan lamang igsoon. Tungod kay kung nahadlok ka sa mga patuo-tuo, sa mga katigulangan kaniadto mga igsoon, nga dili nimo masunod, dili nimo siya mabuhat, apan timan ni igsoon nga mas kahadloki ang Ginoo. Tungod kay siya gayud ang mopatay sa atong kinabuhi, siya ang mulaglag sa atong makalag, kana ang angay natong kahadlokan igsoon. Dili kita mahadlok sa mga tao nga nagbuhat ni ana, sa mga tao nga nagpasiugda ni ana, nga mga patuo-tuo. Tungod kay dili kana sila makalaglag sa atong kalag, kung dili kahadlukan nato ang Dios nga siya ang mulaglag sa tanan. Dili nato kana sundon igsoon, tungod kay dili gayud mahimuot ang Ginoo ni ana. Deuteronomio 18 versikulo 10 hangtod sa 12. Nagingon, ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga patutuo o sa mga diwata o sa mga mananag-an o sa salamangkero. Sa verse 11, o mudangop sa mga tigsangpit sa mga espiritu. Sa versikulo 12 igsoon nag-ingon nga kung dili kita musunod sa mga patutuo nga gibuhat sa mga katigulangan kaniadto, sa mga katawhan kaniadto, o magpadayon ka sa pagsangpit sa mga espiritu. Ang versikulo 12 igsoon nagbadlong sa tua, nag-ingon siya diri, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Tungod niini abugon sila sa Ginoo, samtang nagpadulong pa kamo kanila. Igsoon kung dili ka gusto nga kasilagan sa Ginoo, ug dili ka gusto nga abugon sa Dios sa gingharian nga angay kanato. Kung dili ka gusto nga kasilagan sa Ginoo, kung dili ka gusto nga abugon sa Ginoo, ayaw gayud sunduga, ayaw gayud sunda ang mga patutuo nga wala naka-align diha sa Ginoo. Kung dili tumana ang gusto sa Ginoo, pasidunggi ang Ginoo, simbaha ang Ginoo, kahadloki ang Ginoo, ug ayaw kahadlok sa mga patutuo o sa mga gibuhat lamang sa katigulangan kaniadto o sa mga katawhan kaniadto. Kung dili kahadloki ang Ginoo, tungod kay siya gayud ang mopatay sa atong lawas ug siya gayud ang mulaglag sa atong kalag. God bless sa tanan.